Duha ka patay nga lawas nakitan ang usa dito ilang sa Second Bridge sa Mactan samtang usa dito ilang sa tapok sa mga basura. Julie Tainar, Sugin Limi. Patay nga lawas sa usa ka siyam ka buwan nga batang babay nakit-an sa tagpundok nga basura daplin sa dalan kaganihang buntag. Una kining nakit-an sa garbage collector sa Asia Town IT Park kinsa daling mi-report sa ilang barangay. Ang mga sakop sa Cebu City Police Office Homicide Section nga misusi sa nahitabo gipada ang masuso ngadto sa St. Francis Funeral Homes. Ano kayo eh? Ano kayo na tayo na ito? Makita panginahan atong mahigit tayo. Pagpahit ng buhat ito. Siguro lang ilang lami ba? Samtang napalgan usab ang naglutaw ilalom sa Marcelo Fernan Bridge ang patay nga lawas sa usa ka lalaki pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Usa ka mananagat ang nakabangal sa patay nga lawas. Bugtong kining PhilHealth ID nga adunay ngan nga alphone tahanlangi topic ang nakuha gikan sa bulsa sa lalaki. Gibana-banang nagpangidaron kini og 35 ngadto sa 40 anyos. Way nakit ang mga bunog o samad sa lawas sa biktima. May nagpunta kasing civilian na tao dito, nag-inform sa mo na ay nakitang bangkay na lumulutang ba. Julie Tainar, News 5. Sukad milingkod pagka-gobernador si Junjun Davide, usa sa iyang gipahibaw mao nga mo-hire kinig regular positions sa mga medical staff alang sa mga district o provincial hospitals sa Subo. Matud sa gobernador nga ang pagka-job order employee usa sa mga lakang nga mahimo kining regular nga empleyado. King Perez, Sugid Limi. Dako no, kay ang regular pagpiliya, madawat man yung tanan benefits kung sa ikon sa government. Matod sa Provincial Human Resource Head nga ang kalahian lang sa mga job order employees, mao nga ang Kapitolyo na ang muhatag sa sweldo sa mga empleyado ug dili na ipaagi sa mga outsourcing agencies. Kinisubay sa plano sa gobernador nga wag tango na ang outsourcing sa Kapitolyo, ilabi na ang mga medical personnel sa mga tambalanan sa probinsya. Matod ni Governor Junjun Davide nga posibleng mo-hire na sila sugod karong Enero. Kuhaon ang budget sa other professional services sa Provincial Health Office na ana sa 132 million pesos. Ug matod sa gobernador, like the outsourced employees, they don't have any employer relationship. Tungod niini ang usa ka job order employee kutob lang sa 6 ka buwan makatrabaho. Di sila ubos sa regulasyon sa Civil Service Commission ug dili makadawat og benefits. Matod pa ni Provincial Legal Officer Attorney Orvi Ortega nga bisan ang Kapitolyo na musweldo sa mga JOs, posibleng di kini makadawat og mga benepisyo sama sa 13th month pay o Christmas bonus. Sama kini sa mga outsourced employees karon sa Kapitolyo nga way madawat karong Pasko. Actually, ang employer gid nila is the agency. And if it's the agency nga this is under the law nga mo'y bound nga mohatag sa 13th month. Kita maluoy magita maghuna-huna dyan, pero sa pikas bahin pod lagi tungod kay lisod maninggung sa gobyerno matag sintimo nga mugawas dapat properly accounted in a legal basis. So matod sab ni Ortega nga ang planong pag-hire og JO medical personnel sa Kapitolyo pasiunang lakang lang ni Davide usa sila ma-regular. Alang sa pangu sa Provincial Human Resources nga dakong bintaha isip JO employee, dali irang madawat ang basic pay ko ni tandi sa mga outsourced employees. Maawhag ka ang mga medical personnel sa pag-apply sa Kapitolyo? Well, depende. But as I've already emphasized, we're going to open positions karon, no, especially for the district hospitals because we badly need doctors and nurses. King Perez, News 5. Karong hapon gibisita ni Governor Junjun Davide ang Cebu South Bus Terminal human sa mga tao nga nagkuwang ang mga bus butang nga gireklamo sa mga pasahero apan misugod sa pagkaminos ang mga sumasakay. Ryan Sorote, Sugin Limi. Uban ni Governor Junjun Davide sa pag-inspeksyon ng operations head sa terminal nga si Vicente de Horas Jr. Gawa sa pag-inspeksyon, nakighimamat si Davide sa mga pasahero nga naghuwat sa ilang mga biyahe. Muhammad, sana na po, wala man. Kaya pagpagaling kayo na kayo makantin. Mura mas naggabi ang sakay sa kalagdalay kumpara sa Pasko. Niabot na sa katin 15,000 ka mapasero ang midag sa South Bus Terminal sa kanyatong Disyembre 20 hangtod karong adlaw.
Mato di Horas nga mas daghan ang mga pasahero kagahapon kun itandi karon. Mapasalamat usab kini human wide bisan usa ka kaso sa pagpanguot sud sa terminal ang na-report kanila. Usahay mo oras kay wala lagi ba? Kay namawas sa mga driver of one sa doktor. So kani ang na ni buntag, wa gini putol. All the asang yung makinig. Dunay 10 minutos ngadto sa usa ka oras nga interval ang paglarga sa mga bus sa terminal depende sa kadaghanon sa mga pasahero. Ryan Sorote, News 5. Ugma na gyud mga kapatid, Pasko na. Nakapalit na ba mo regalo? Matagabi sukad gibuksan ang Pasko sa Dakbayan sa Sugbo, dagsaon sa mga tao ang downtown area, din dunay gipahigayong tabo. Duna na sa gipakatat ng mga pulis gikan sa Regional Public Safety Battalion. Andrea Patenya, Sugin Limi. Alas 12 na sa tungang gabi, apan busy pa kaayo ang downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod kini sa pagdagsa sa mga tao sa night market, alang sa ilang Christmas shopping. Mas buot nilang dinhi mamalit og mga regalo alang sa Pasko kay makabarato sila itandi sa mga malls. Para mga regalo para sa mga bata, worth 545! Oh. Sabi na nakabook items mo na palit. 12 ka buo. Yeah, 545. Yes! Kung sa SMT, urok na mong 2,000. Yung anong ganahan mo ikaw, hindi ka mo palit? Kadaghan siyang less. Ha? Made in less. Barato. And made in China, of course. Dili sa ingon that made in China is not durable. It is durable. Oh? Sa among paglibot, daghan kayo nakita ang mga baratong produkto nga mahimong irigalo. Ang mga sinina alang sa mga batang babay, tag 50 pesos lang matag usa. Samtang 150 pesos kining mga polo alang sa batang lalaki. Samtang sa 50 pesos lang, aduna na kay mapalit nga tulo ka underwear nga pambata o pangdagko. Tulo 50 sab ang pares ni ining medyas. Samtang sa 70 pesos, makapalit na kag bakus. Kining mga stylish nga relo, 50 pesos ang matag usa. Sama sab ang presyo ni ining mga sunglasses. Kining mga duwaan, tag 15 pesos lang ang matag usa. Nganong mas ganahan makadiri ka mamalit kaysa sa Makasave ko ba? Ipit ka dire. Kung regalo sa mga dagko inyong gipangita, kining t-shirts tag usa ka gatos ka pesos lang. Kung alang nilang nanay o ate, perpekto kining bags nga tag 250 pesos. Matod sa mga mamaligya ay, nagkadaghan gyud ang ilang customers samtang nagkaduol ang Pasko. Kung kaniadto 5,000 pesos ilang halin matagabi, karon moabot na kini og kapin 8,000 pesos. Matod pa, bisan pa man sa kalisod, naanda na gyud sa mga Pinoy nga maningkamot nga adunay ikahatag matag Pasko. Ikaw para nimo unsay pasindot, ang muhatag or makadawat? Ang muhatag. Ngano man? Basta maliit ay sa kahatag ag line tao. Sukad ni atong Sabado, 24 na ka police personnel gikan sa Regional Public Safety Battalion ang gipang-deploy sa downtown area aron bantayan ang mga Christmas shoppers. Paglikay kini sa mga ginagmay nga krimen sama sa pagpanglabni ug uban pa. Kung magdaan lang dakong kwarta, siguro doon na ilaging na nasa tubangan nila kay most likely ka nang kung nasa luyo good na may munguot nga na di mabantayan ba ito kadagang tao. Andrea Patenya, News 5. Gawa sa mga pantalan o terminal, lakip nga gidagsa sa mga tao ang mga dagkong tindahan aron mamalit og andamonon karong Pasko. Chinky Baguio, Sugin Limi. Bisan pa man sa nasinati nga kalamidad sa Kabisayan karong tuiga, wa kini makapugong sa kadaghanan aron di magpreparar sa Noche Buena. Gidugok sa mga customers ang SM Supermarket aron moapas sa last minute shopping. Wala i-gather ako mga bata o kadang akong isyon. Narapod na resibo. Sa balay lang yung magpan. Gabi ron ka traffic, dagang tao mo na. Kinanglan karon na gid panahon na. Matud sa kadagkuan sa SM Supermarket, wa gayud ni saka ang presyo sa mga nag-unang palaliton sama sa hamon, fruit basket, mga sagol sa spaghetti ug salad. Gani sa matagham nga paliton sa SM, do na kini pakapin nga usa.
So far sa SM Supermarket na experience na mo ang daghan nga customer karon labi na sa ni adto nahitabo nato nga calamity. So daghang nipalit og mga regalo para sa mga nasalanta sa Yolanda. Then hantod karon continue pa ang pagpalit nila og mga relief goods para sa Pasko. Gawas sa ubos nga presyo karong Pasko, ang maabi-abihon nga mga staff sa maong mall mo'y usa sa gibalik-balikan sa ilang regular customer sama ni Arthur Ramos. Convenient, and all the people here are very polite, and the prices are very low. Yeah, all of them are all polite. Sama sa kanunay, basta panahon sa Pasko, mapuno gayud sa katawhan ang mga malls, labi na karong adlaw, di nahimo ng tradisyon sa katawhan ang magsaw sa Noche Buena inig alas 12 ang takna sa tungang gabii. Mga probinsya po sa Bohol, Leyte, Tacloban, ari na kamo sa supermarket. Daghan mi og i-offer para kay inyo ha mga discounted nga item. Jinky Bargio, News 5. Malipayon ang mga piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kay sa labing unang higayon gitugutan ni Governor Junjun Davide nga mahimong makaselebrar sa Pasko ang mga piniriso uban sa ilang mga kabanay sud sa maong pasilidad hantod sa alas 3 sa hapon ugma. Alas 9 kaganyang buntag gisugdan ang pag-abli sa CPDRC alang sa mga kabanay sa mga piniriso kinsay iyahay nga nagdaog pagkaon ug pangkatog. King Perez, Tugin nini. Nunot sa maong kalambuan, hugot nga seguridad sa prisuhan ng gipatuman, diin susihon ang matagdala sa mga dalaw. Wapay labot ang pagkapkap nila sa dili pa makasud sa mga selda. Gidili nga mada sa sud ang mga sharp ug metallic objects, drogas, marijuana o gilimnong makahubos. Apan dunay na pustiska nga liningit nga dahon sa lunggoy. Sa sud sa maong pasilidad, 33 kay nasal nga baboy ang giandam sa mga inmates. Usa sa mga buaw sinira nga taga-tuburan dala niya ang iyang anak. Malipayon siya karong Paskuha kay makauban niya ang iyang uyab nga napriso dinhi. Asoy niya, namugna ang maong bata sud sa CPDRC. Pait pait jud as in labi na kay ako ra usa. Wala ang papa sa bata. Malipayon sa silang Lolo Siriaco ug Lola Pusina. Nga bilanggo si Lolo, duha ka tuig na nilabay tungod sa kasong violation sa Dangerous Drugs Act. Kauban ni Lolo sa sud ang iyang anak ni si Nelson nga una pang nabalhon tungod sa susamang kaso. Christmas wish ni Lolo nga maabsuelto na unta siya sa maong kaso kay matud pa niya planted ang mga ebidensya. Sabi, sa maluwi na kung pananitan na ay mahimo. Ang ako ipangayo dito sa kaso, nga ang ako lang edad na lang. Mabuna nga, ang ako pinahon puro sa nila hinatag sa akong mga pag-umangkon. Pagkakaon ko, hinatag. Mauna nga, kung maghigda ako sa amog magabi, kung lahat trabaho, siya maura. Makabuhi lang po siya. Oran na yan, kung siya yung kinuha ka, siya daw kakakabit kayo, na makabuhi kayo, wapagin tinuod sa siya. Tapaw ang kalipay sa libuan ka mga piniriso ug mga midagsa nga mga dalaw manggitugutan sila sa pagsaulog sa Pasko sulod diri sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Apan nagpabilin ang pangaliya sa mga piniriso matag tuig sa panahon sa Pasko na unta makauban na nila ilang mga kabanay pinaagi sa pagmataod ng lugaran sila mga kaso. King Perez, News 5.